Luwe, pag-ilis na kay, iwasan nag-ilis mo sinina o kay, ganina ra kasi cellphone dira, pag-ilis na dira. Tarungan na. Pagtarong diya kay, malit na ka. Agay! Ginagawa mo. Ano wala pa man ka nag-ilis? Ingon ko pag-ilis na. Kaya hapit na oras o. Eskwela na raba ka. Hapit na oras o. Hapit na alas 8 o. Unsa man ka? Ganina na kasig cellphone ba? Ganina na kasig cellphone. Oo, hapit na alas 8 o. Ano, ay na pag-eskwela. Ay na. Hubuan na lang sinina niyang hubuan na. Ay na pag-eskwela. Di na ka sa balay. Kanang cellphone na. Kanang cellphone lagi. Ako na lagaan lagi. Ipainom sa imuha ba? Agay! Mapriso ka! Pag-eskwela. Ay na. Ay na pag-eskwela. Ay na pag-eskwela. Ay na ako siyaw-yaw ni mo nga mag-eskwela ka. Mag-eskwela ka. Tanaw, matarungan mo sinina ni mo. Ilagay.